Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Franco. Gusto Franco. Oh, Ipatugtog diha. hindi. Mayo kay niya ka. Tanaw na ko no. Pinangga na kang Miss Babes. Saman, nagdako na mo. Nasayop ka. Bungol ka. Wa ka makadungog sa kong hangyo nimo. Si Miss Babes ang akong kalipay. Wa ko mangilog sa imong kalipay, Andy. Wa. Wa. Pero klaro kayo. Nganong giatiman kag maayo niya be? Wa ko magsugo niya. Tingali. Konsensya lang siya. Tungkol kay, hapit ko mamatay sa akong paglaban niya. Ngano pagkamatay makatungod niya. Kabayan sa akong trabaho. Taba doy, driver ka. Tinuod na. Driver lang ko. Pero makonsensya ko kung dili ko siya kalabanan. Okay lang tingali kung wa ko. Pero di ako. Pabilib gid ka. Believe. Wala ka masayon. Ikaw akong gipabiliban. Gusto ka ibto na ko ang dextrose nimo, ha? Ay, bita. Ay, ko kasukot. Way kagawasan ug way katumanan ang akong pagbati kang Miss Babes. Parehas ta. Si parehas ta. Parehas tang way katumanan na itong pagbati. Ikaw, wakatag yung pagtagad ni Miss Babes, dili ba? Tungkol kayo ngayong pag-ilan ni mo, higala lang, dili ba? Tinuod na. Ako, wasay katumanan akong pagbati diyan ni mo. Gusto ka tukuti ka? Ha? Gusto? Ha? Patay ka ron. Ay, bidas. Parehas na pagyat ta. Tungkol pag-ikon ni mo. Samdan ko. Mag-isa ni mo eh. Pangis. Uwa pa kay, uwa ko'y lunasay mo kasing-kasing. Uwa kay pagbati na ko. Ayaw na kong patya. Mahimo ka kriminal. Sorry. Sorry kayo. Sorry. Sorry, Part. Sorry. Si Chris po. Mausar gihapon. Uy, katubanan na yung pagbati. Tuol kay, amigo lang akong pagtagan niya. Hot na ng imong iced coffee. Aron, mamalik na ta sa ospital. Ah, okay, Miss Babes. Nakahuna-una ako, Chris ba? Ako lang kang i-transfer si Franco og laing ospital, no? Ha? Nga naman? Ibalhin lang na ako. Pag siguro. Namagod si JC diha. Tingali kung siya masod utok sa animal. Basin og mangitag paagi nga. Mulampos siya siyang tinguhang pagpatay nako. Dili na namoy katugot. Uy, Miss Chris. Dili makapanalipod si Franco nako. Tungod kay samaran siya. Ayaw ka bala ka, Miss Babes. Ni ako. Chris? Ikaw to? Nga no? Lisod tuhuan, Miss Babes. Wow! Macho voice, ha? Di mangod ha. Kuan magod ni dublikara ni dublikara. Chris, Bito, Babes. Kung wa si Franco, ni ako. Nga mo'y makapanalipod ka nimo. siguro ka? O lagi. Ipaniguro na ko nimo. Ni ako. Nga makapanalipod nimo. Okay. Sige, tana. Manggawas na ta. Ako sa ningot doon. Ang akong iced coffee. Ayuhan nagdaan ng iced coffee para kang Andy, ha? Ah, di bitaw, Miss Babes.
Ikaw ba? Macho na kay kagtingog. Pero tanawa ra gud oh. Puwa lang gihapon imong lips. Bayot lang gihapon. Ay da, bahala na eh. Basta okay ra. Uy. Likay lang ta, Chris. Dali, Miss Babes. Hubog ka, sir? Ikaw ba, no? Masa ka mo tilawag ko mo sa bayot, sir? Hani, ay... Chris! Natumba siya og dikirig! Hala! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nakuyapan siya, Chris! Miss Babes, wa na namatay. Buhay ra na. Tara, Miss Babes. Chris, tigyo ko makatuo. Ang unsa, Miss Babes? Wa ko magtuo nga. Ingon, anak ba di kakusog ang imong kumo? Nakuyapan ko siya. Naigo magud siya sa apapangig. Hinungdan nga, knockdown siya. Ikaw ha? Di pa matod-an gini mo nga mantigo kag yung manalipod. Ayaw ka bala ka, Miss Babes. Magboxer na lang ko. Unsa? Magboxer na lang ko. Gikan sa pagka-beautician? Magboxer ka na lang? Puslan man nga. Uway nagmahal. Magboxer na lang ko. Di na sila si Chris o si Miss Babes. Part Andy! Yung ice coffee, oh. Salamat ha. Gipalit ang Miss Babes para nimo. Miss Babes, salamat kay Miss. Abi ni mo, Andy? Kana si Chris ba? Siya mo'y hero na ko karon. Ha? Unsay hero? Siya mo'y nagluwas na ako. Gikan sa taong hubog nga may bugal-bugal na ako. Tinuod ka, Chris? Kausara part. Turili kong agi ko na, kuyapan. Partis, anya, ikaw to. Ako, part Andy. Gano? Dili ka makatuo? Yamat ragod. Shift taglaing kurso. Dili man successful ang pagka-beautician. So, arita sa criminology. Unsa? Laliman mo? Kausara ko gisumbag ni Chris. Anak daw lagi dahil hubog lagi. Salamat kayo, Chris, ha? Ano kung pagkita ni mo? Kung di ka mak-criminology, pagtanod lang. Mali gusto ko makita ni mo. Bugal-bugal ka. Uy, ikaw may nakaingon ani Franco. Chris, no, saan lagi ka? Ikaw, mambi. Tuo di ay. Gusto na ko nga ibalhin ti kag ospital, Franco. Ha? Ano? Ipalayo ti kag gikan ni JC. Ayaw, Miss Babes. Ay kong ilikay niya. Ha? Franco? Dari lang ko. Ani ko din eh. Aron di ko maglisod pagpagitan, JC. Maayo kay nanawag si Miss Babes. Salamat kaayo. Hello, Miss Babes. Hello, Manang Inday. Nag-text man ka na ko nga magpatawag ka. Nga naman? Ay, pahibawon ta lang ka, Miss. Nga adunay motorsiklo nga magbalik-balik diri sa balay. Unsa? Mohonong at bang sa balay. Nya mo pundo og makadiyot. Dili man maklaro ang nawong. Ay, kay gitabonan mag-helmet. Mao ba, Manang Inday? Nakatuo gayud ako, Miss. Nga daotang tao kining tawhana. Basik ikaw ang gipangita ni Ine. Ha? Ayaw lamang pagpauli din ni Miss. Kailain kayo ng kuba sa kong dughan. Nang, Tingalig sinugo ning JC aron tiwasan ka, Miss Babes. Manang Inday.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.